Kini ako problema bahin sa kong asawa bang sobra ka kuripot. O, dili ako ganahan kay ako'y naghatag niya punan, dinaan pagyug ko. Pero aron nyo masabtan ang akong sugilano, no? Inaniyon ako pagsugod ay, relax lang, angay buhaton, huna-huna, atong kalmahon, kainit sa ulo ug mga kasakit, mga lamas lang ka na, baby, sa kinabuhi. Wow, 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 relax lang, ayaw og taga, may kasulbaran, tanang problema. Problema sa kwarta, problema sa gugmata. Relax lang, baby, okay ka. Ayaw, ugwad ang paglaom. Kanunay nagulat ang kaugmaon. Gamita sa ligi ka ng imong katakos. May ganti kang madawat, di kan sa Diyos. Wow, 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 kundo na kay di kalagutan. Saputon ka, baby, unya mapungot ka. Keep cool ka lang higala, kay basig mabadsya ka. Relax lang, baby, oh relax lang, baby, wow, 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 relax lang, baby, okay ka. Relax niya. Day. Ito mga kaldero o kaha, panghugasin to kay matuto ko yung kabot. Day, relax lang, day, kay natural mo na, day, ang imong gyud. Panghugasin to kay magluto ko yung kabot. Ha? Nanasad, unsa man bungol ka di ka kadunggo sa kong gisulti nimo? Ay, paita biyan ni mo, day. Mangumpra ko ha, panglimpyo ito mga kaldero nato. Hasta tong mga kaha og ubang plato og uban pa dito hala panglimpyo ito tanan. Limpiyo naman to, day. Limpyo lagi pero dugay naman tong napundo. Lino ito kay gamito nako. Saan to nimo mga kaldero? Uban pa dito, day. Saan to nimo? Ginoo ko ni mo Rumi. Uy, suma para unsa man ang kaldero dong. Ang amag imong gamiton pang pamanday. Syempre gamito na sa pangluto. Luto, day ka. Unya, tanang kaldero, giday, ugatsan ako. Ay unsa man di ay, mamaligya man ko. Maligyan ikaw ka masulti, eh. Basta nag-abot ako ha, kinahanglang limpyo na natanan ha. Yes, darling. Yes, darling. Tayo bungol-bungol ka ha. Panahan ka ra ba kayo suguon? Basta mamaligya kong sudan, maong pang limpyo higit to ha. Ay, unsam kay nakaon ni Bayana, yung baligyan masang sudan. Spaita ni Bayana, eh. Sig unsan lang mo nunaan. Yang resulta, undang dayon. Ngita sa gaya negosyo. Piita ba Di, tanaw na itong maigo ba niyang negosyo nga pagkaon. Tingnan natin. Day, adi ka mag-display didi? Oo, Ay. ani. Unsa man di ay. Kuan kining og nga ay mga asa man nimo sila pakan ataon. Magbutang kog lamisa das karasada. Oy, gusto ko agad. Ana ang lumisas karsada. Magbuot ka, imo rin ang karasada. Mao gani dili na ato. Ay, problemahan na Rumi, oy. Kay naaranas daplin ang mga lamisa. Ikaw, pag himo hinuundag bangko, kanang taas ba? Aron kalingkuras mga on. Sa taon bida nimo plano, kilat-kilat man ni. No, nindot ng kalit-kalit. Mas may ng kalit-kalit para ma-shock ang kalaban. Mo ni gitawag og pina-shock attack. Sa attack ha? Siguro ka mo sa attack na sila, ha? Di ba na sila ma-heart attack? Nilang Rumi, ikaw. Look na diha. Huwag ko kasabot ng negosyo. Way plano, ang buot lang sa gamaan ni. Pida! Pastilang kalita lagi siyang desisyon nga maligya siya sudan. Mao day nangayo siya na kong kwarta nga 5,000 kay naa ko no siya paliton. Ha, mao day puhunan niya panindag sudan. Pero in fairness niya, lamihin no ni muluto akong asawa. Mao nga, ako na lang sa siyang giobserbaran. Oy, unya. Pila ka kanoy? Ano ha? Pulos Diya, panis. bata. Okay. Daghan Coming. mga una. Wait, Mauna gingon ni Donata nga shock attack. Karon pa man sa siya kauna ning gisyo ka nga. Maayo man ni siya mong luto. Murag dali ra gyud mo hurot yung sudan. kanon mo diha Para sa buo. day. Para sa day. Okay na ha?
Ay, pwede ka utang. Oh. Ha? Ay, pasensya na gito ayo. Wasay utang ron ha. Ay, bago ba yung taon nagsugod akong business in town? Ayan, Why tama lista, why utang ha? Ah, basta Pasensya yan. na gyud. Dugayan ko noon, Ikaw mga sa imo. taon na niya. Soft drinks. Ano Sige. din may negosyo? Soft drinks. Katong gusto niya PO, Oy, soft drinks. uy. Basig ugma na na ha. Kadaghan mo kayong mga Tubig-tubig sa ta. disappear nga mga Tubig-tubig tao. sa taron. utang Okay. PO. Hay, Okay. Salamat taon kay katabang-tabang na taon sa kalisod ng akong asawa. Nakita na ko nga miigo gyud kay daghan kay namalit siyang sudan kay lagi matud pa lami kuno siyang luto nya barato pagitaon unya pangmasa pa kay presyo unya lami pagyud mao daghan kayo taon mo dumdum sa among tindahan taon unya pagkaugma dihay daghan nga putahing gilutos dunata. Dali tan-awon tani obserbaran tani. Oy, pre. Lami ko ni mo mulutong sudar, pre. Sobra ka lami na crispy pata ni mo, pre. Ay, ako asawa nagluto na pre oy. Ako gining gibayran taon ko asawa taon kay para mag digusyo mo ginani. Iyaham na pre. Ay, lami kayo, pre. Lami pa rin sa nubog no. Ane pa ako kung sa imo una-una, pre. Ataw gato mga barkada. Ing na siya lang nga magbirkol una ka. Aw, kada. Wala problema, pre. Berkol! Oh, Berkol! Berkol! Oh, porbida. Abi na ko di mo mga bota. O sara ba na taon mo kasyagit. Daday, pagawas og ipabugnaw na ako diha, be. Naana, uy. Naras luyo ni mo. Aw, una araman di ay ni. Mao ni ang oreg o classic. San Miguel Pilsen. Sarap lagi ko sa Mas tindot kon kumplito a barkada. Kumplito mata nga mga batang San Miguel. Kompleto! Okay, kung maunaod sa pay gipaabot na to, ablihan na. Kinay. Wow! Basta Berkol! Di nyo bawal San Miguel Pilsen. Sarap lagi kasama. Cheers! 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 Wow! Lahi gyud basta classic. San Miguel Pilsen, the best. Sarap laging kasama. Oh, kamo diha, pagbirkol na mo. Berkol! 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 Perti gyud ang mulingawa kay kumplito mang ang barkada. Unya, siyempre dili gyud mawa ang orig nga classic nga San Miguel Pilsen. Unya pagkaugma na, lugay ko nakamata eh. Ay. Sino na yung orasa? Oh, siya. Isunsin mo hapit. Dugayan ko kamata eh. Nakapaninda kasi donata. Okay. Ang sabi, gamay naman mga customer. Makaon sa ko kay gutom da. Kay pamahaw da. Naugos-ubos, mga tugos tindahan. Day, Donata! Day, lami aday mo luto ni magsudan, day, oy! Bitaw day pagkalamihi agyo di katong imong inuunan. Oh, pita the best kayo to day. Ay, ako kakatog yung embotedo. Lami ato, oy! Wa na'y embotedo? Ay, naapin lang, uy. Murag napay tulo. Ay, salamat! Murag kipelen yun na para nako, da? Ay napay inuunan day. Naapin, uy. Naidwa kiwa. Ay, salamat murag para ako ginada. Maog yun, para imo gina, noy. Hasta rin imbutido ng punsing. Murag para imo sa gidni. Mao pa day, Donata. Pastilan, magpangitagag ko aning imong luto, day, oy! Sobra yun ka lami. Mao ba? Salamat. Abebe, tagay kong duha ka embotedo. Ay, huta na lang ding tulo nang. Aw, tolo, sige be, kana na lang tolo. Okay, sige niya. Imo ni Pascual, ansa man? Kanan lang duha kinuunan day. Para ako manggitingali na kay gibinlan mi kog duha ka buok. Ay, para imo gitinoy. Kadiyot ha. Kana imo ni Noy, nya imo sad na nang. Ay, salamat kaayo. Sige, day, salamat kaayo. Ilistan ni day ha, kay wa pa ko'y kwarta. Kada, murag, tingin ni para imo nang. Ay, day, og malaki ni bayaran ko na, promise. Hapay, disgrasya ko da. Sige, siguro og manang ha, para di ka matukan ana. Siguro itaw bayad og manang ha. Oh, lagi, day. Salamat, day, ha. Aris ako kay wa pa may pamahaw. Na sige. Inahak ilad sa kuda. Noy, kanak imo, Noy. Asa naman to? Kuan. Hala?
Hala, dawa. Bungot si Boy. Dawag lang si Manong. Asa man di ay ito? Turay, Nay! Kadiyon sa ay! Hoy, Nay, bayad ni mo, Nay! Lista na sakay. Bala na ko bayaran. Kayo na kayo ko, day. Hala, sa mga kanahan, kahasler ang mga tiguwanga. Uy! Ay! Day, ano pa isudaan, day? Way utang! Ha? Way utang na kadungog ka! Way utang! Ay, day, ako ni si Romy Town, day. Bisagin sa ba? Way utang! Business is business! Ha? Nakadungog ka! Way utang! Asa mo ko kaunan eh? Bayad sa una ka mukhaon! Nakan mo ko Kasama mo na bayad, bayad! Nahurot gahapon, ibaw kang daghatag bisita gahapon. Ay, kung problemahan na, Rumi. Basta kay why cash, no it. Oh, porbido sa doon na tayo. Nalimot. Ba na ako ni Wa ko malimot, ana. O, tingaling nalimot lang. Usa na tong bae. Wa ko malimot, ana. Tingaling nalimot lang. Kwartang igamit na Wa napon. ko malimot. O, nakano di mo ko di mo kanon. Kalay kwarta ni mo diha. 10 pesos. Kana, mo na kan ao. Unsa ni? Uy, sa kabuk lumpia. Tawagin pa yun. Di sa may mong kwarta do. Tag-11 gid unta na ha, pero kuwang kag piso. Bayri ang piso ugma ha. Dunata. Bayri gid na ugma kung di ka gusto mag-abot as barangay. Wa ko katingog, oy. Grabe kayo. Nakakaon man tuod ko. Pero usa ka buok tao nang ako nasuwa. Usa ka buok lumpia nya tawgi pag yun. Nya, utangan pag yun kong piso kay tag-11 ko no. Og di ko nun ako babayran ni kaugma. Mag-abot ko ni Miss Barangay paita so wa. Mahay kong tagaan ako siya punan, oy. Mao tong tungod sa kong kalagot. Tag-kaugma na. Amo sweldo. Oy, hoy, Sir Romeo. Sildo maron ninyo. Asa imong sildo be? Hindi man ka. Ha? Ako man sweldo, di mo nimo. Ay. Yay, ngita gigubot ay. Nanimaho man kumo tingali. Nanimaho da. Nya, akong pati, di lang namin manimaho. No, sa ka diya? Nunsa ka? Away. Ay, tingay nalimot ka kung sa imong obligasyon ako, ha? Mo nga ayaw, jugog tago-taguin ang imong kita. Oh, time para ko nagisgot mo tag obligasyon na di. Oh, obligasyon. Kay nga no, di ni mo obligasyon. Imo ming pamilya, Romeo. Ikaw mo ay padre di pamilya. Busa angay lang ang imo ming buhion. Okay, obligasyon ako ang pagbuhi ninyo, ha, Donata? Yes. Obligasyon sa nako ang pag-atima nimo. O obligasyon sa nanimo ang pag-atima na mo. Ha? Ngano, nakatiman ka? O di na mabayaran na nimo mga gitinda diha di takakaon. Ha? Usaw na, obligasyon na nimo. Uy, miyot. Mute? Kanakalay mo gigan ako. Ah. Udili Romeo. Udili Romeo, mute sad. Kandakan ba ni mo Donata, ha? Da, parehas na koy. Ayaw i-appeal lagi mong ang akong negosyo sa imong obligasyon. Kay kanang ako para na nato o kay business, wa na'y paryente o kaliwat. Bisag kinsa ka pa mobayad ka kay negosyo na. No, bisag ako, imo ba na? Di ko kaon sa imong negosyo. Makakaon man ka basta mobayad ang ka. O kung mauna diha, bisag ako may naghatag ni mo buunan. Di ko ni mo bakanoon. Wa ka may yabang diha, ha? Purbida sa nimo. Ug wa pa kung ako ang kwarta nga gipuhunan nimo ladi ka kapanindag mga pagkaon, oy. Uy, miyot. Ay, Miyot patakap. ta sad. Robe lagi ko. Ha? Wala ka kailan ako. Miyot ay tawag mo na ko. Marumi o mamiyot o whatever. The same as parehas na. Og ayaw kog buti kung saan ako pagdaang negosyo kay dili ko buot inig abot sa panahon nga mangita kas ginansya sa imong puhunan muingon kag asa nang kilas sa tong negosyo pilay atong ginansya naggamay ra ginansya kay gipautang nato gipakaon ako nimo nga libre masuko ka ha masuko ka gugay katubag nimo. Ako'y butahan nimo hangawa ka. Kay mo ingon kang wa nimo ayuha pagdang atong negosyo. Mao nang bisag kinsa ka pa, kinahanglang mo bayad ka. Bisag piso pa na, kinahanglang imong bayaran kung dili ka gusto maabot as barangay. Kalo ko ni mo Donata. Nakasapot ka, ha? Sa negosyo, walang paryente-paryente, walang kamag-anak, walang kaibigan. Ay, nang biyay. Kulo, masukom na ka. Ha, diskasi. So, diskasihan ang naong nimo. Ha, pagkakidot. Amo na ikuwangan ng Mare, pre. Ah, di masabuti yung style, pre. Di mahayo. Sakto man ang iya, pre. Business is business. Pero may sayop sa siyang dapat. Dili kay niya. Apil kay banago ka. No, lagi. Sato pa ang inyong mga anak. Kaya sa di pabayron kung mukaon. Ako, iba na yung pamayron. Porbida, tarong ko na. Kanang bahay na, pre. Ikaw rin yung makakontrol anak. Ikaw mo ba ipadre di pamilya? O kung ingon anak mga ang style sa negosyo nga dili sa mahatag og konsiderasyon bisan kamo pa nga yung pamilya. Uy, undangan na yung negosyo, pre. Ha? Ang saan na palipakundag? Ay nagtaga puhunan. Ayaw ka, pre. Kunya, naman siya ipunan kaya nakahatag naman ko. Bako bitaw nga kapaninda na siya. Pero mamang kanay kuhaan sa inyong kaon matag-adlaw, pre. Oo. Kanang kitaan ng inyong negosyo, mawa? Di, sayop yung ka, pre. Abi ni mo, ako gihapoy mo gastos, mga gasto ko diha, inadlaw. Paita lagi, stocks. Kamura kayo magigwa na, pre.
sabutin ninyong tarong kung usaon na pagdaang inyong negosyo. Kung para asa na, klaruhan na mo sa pre, basta kitiman ilang. Ikaw maway padre di pamilya sa mong panimay. Ang imong tingog siyempre ang masunod. So ipagkita ang imong balaod sa mong panimay, pre. Ipagawas ang ipon sa balaod ya sa mong panimay. Ah. Ipagkita ang ipon, balag pusteso. Okay, pre. Ay ko bato, pre. Buhaton ko rin akong asawag. Pahunaton ko rin. Bahala na unsay may tabo. Magbuwag! Mao ni akong problema ron kung unsaon ni nako akong asawa. Kay murag palaban man kayo. Kung ang konsultihan, murag musukol man, murag high blood, murag maggubot yun niya ni. Biyo saon man nako akong asawa ate pres, ikaw asawa magyud ka. Palihog tambagi ko, bambina. Asa man na nato mabasa nga ang bana di pa kadon. Unsa man kung may pasultihon, Rumi. Okay, ate pres. Okay, ang sender na ito karagadawa. Ay, kinis dudong Rumi tao ate pres. Singan, Romy? Romy, niya ang problema ning Romy ati pres, siyang asawa kanang nagdegosyo, siya gatag og puhunan, nya ni kusog ilang negosyo, iyang asawa di pa utang, karon timingan mga nay ng utang wa bayre. So siya bana mukaon ta gikan sa taas pagkaon gikan sa bayad. Bayad, way utang, wa kuan, bayad. Kun unya, nakay kwarta pilay mo kwarta 10 pesos. Siya kanara imo ang sudano lumpia. Kay tag unsi na, utangan pa kag piso ha. Ginan siya ng asawa. So, ano man? Kay negosyo ko, negosyo, way parinti, way gagaw, way igsuon, basta negosyo. Jadi gusto magpautang o Di kayo. pa utang. Mao ni iyang giingon nga unsaon ni nako buwagan ko niya ako asawa. Ako ra bigata og puhunan na Hanggang niya. Siya gata og puhunan na ti pres. Ang gabi Unya, sa pagbuhatagit po na, uy, imo nang banay mo ng mao na pagkaon. binaan ingon siya nga bam asa man babasa bam nga asa di pa kanon ng bana. Asa nay babasa diya bam? Bam. Atulining adlaw sa kagawasan, Hulyo 12. Ang mga Uno, 12 ebanghelyo, million na record. o ang mga ebanghelyo sa pagbasa nato nining adlaw, pag-record nato ni adlaw na kanayon, Marcos 5 gikan diri sa versikulo 7. Bulahan ang aluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Kamo wala gyud mo magdait. Wa gyud mo dai. Kuyaw, dili mo isipon sa Diyos nga iyang Ngilaron ko batasan niya asawa. Kuya, dili mo isipon sa Dios nga iyahang mga anak. Ayaw kalimot kuan, at isa to sindir. Romy. Ayaw kalimot Rumi. Yang iya asawa dunata. Ayaw kalimot Rumi, inanan si Donata kasi yung pagsuot sa kami yung lagi, gitawag siya, it takes 3 to marriage. God, wife, and husband. Matot pa sa pari karon ning pagpaambit sa ebanghelyo ning pangilagig mga bulahan. Wala kini mapasabot nga bulahan ka daghan kag kwarta, daghan kag negosyo, daghan kag baligya. Ang buti pasabot nga naagya po ng Ginoo dili ka malimot ang paluyon nimo ning mata nimo. Naapang imong karderos kusina, naapang imong banas imong tapat sa katre, naapang imong mga anak, ini kamata nimo. Ang buti pasabot is dili ingon sa gidaghanon na imong mga tinda karon mga pagkaon kisay nangutang kisay ni bayad diha kanang donata. No? Kanang gingon niya noon Goliath nga iyabak ang buwagan kay di man siya pabayron. Eksakto tong gingon sa iyang kumpare nga hiluton gayud ang kinaiyas iyang asawa. Sakto na dong Romy. O kay Anal gyud dong. kay kanto nakatambong ko sa kaseminar gingon dito ay maraming pira, maraming negosyo, maraming bahay, maraming tindahan, isang kabaong ka lang. Kala Una din isang bala ka lang. Anak manang. Tidak ada mabitaw daw uban ati pres no kadang ako di ko kasabot nga kanang ilahang yuta mga ko ana gamay purti suko ano wa mag kay madaan na taon oy wa gyud isang usaon pa nimo Oo, anak yun na gulyat. Pero, nahibawa ka din sa ato kalibutan, kinahanglanon kay maguda nato nga nabuhi pa ta. oh lagi pero Naman na nga, ay okay ang na uban, kanang anak, sa ato yun. ang balay kanang Oo. yung nadagko kay yuta ati preso nya di makapatukod og grabe usa ka bukiran yuta nya di kakahatag og bisag Gamay lang. buhaton og payag ng mga tao Oo, din na bitaw tinuod. oh yun ayun lagi yuta na tigilig ni panghatag naman lang ganina das luyo silang bahay Daay ko pads. Di panghatag sa akaot lang mo diha, dadasin nyo.
Kahutlan na pa na. Data ni Kaang. Magdalaw ka. Wala ako nagaliban. Ako nabiliban nila ni Gili Gulyat. Tingali ang sukod sa bahin siya man nagsuon. Dili kay dako mo. Tingali nga ang kanilang nagsuon. Ang building kay Betukon Murag ni Abot man nagdosi ka story. Ah, O, kana na siyang tapad. tres indanas niya, upat ka kwarto, 12, sakto. O ba? Meron na ba hinay? Kakisa man na pa. Di, pareha na sila kang Sir Mading. Ah. Mauro na ilang bahin tigili. Mauro na ang ginakon. Ay, kasi ako Na- tanang, malit sa muglain ba? Kana ka tigili. Sa patong ingol mo giling. Alo yun sinyo. Doon na pa'y buungon. Doon na pa'y Ya, samba. si Ilmia, napapagiyuta si Ilmia. Ana pa? Oh. Ada ko nagkabilin. Patay naman. Balik ka lang. Budhi. Ayaw. Balik ka Ayaw, Gulyat. nagato. Balik ka Gulyat. Lion ako. Wala. Balik ka. Alay, nagmahay. Balik ka Ay, Gulyat. mabudiyong yun ako. Nalabog na ta. Nalabog na. Oh. Okay. Romy, Me. ipagkita ang imong pagkabana. Pahinumduming imong asawa nga dili dumalayon ang imong kadaghan sa puhunan. Oroy, Oroy. ug moabot ako sa kadlaw ni Ana, adunay bation ang imong bana parehas na ako nga nagluya. Asa pa man siya og kita, asa pa man niya mo ipuhunan sa imong baligya kung dili ka trabaho imong bana. Oh, ayaw pagingon ana ina imong misis, ayaw kalimot nga nanatanan ninyo papaning kamot nga mapaliyog gihapon ang bendisyon sa kahit saan, di ba Ate Pres? Ha? Ingon gingan man to Ate Pres kay ikaw kuno isip asawa unsa imong panapos, unsa imong katampo. Sawa? Isip inahan, isip ginang sa panimalay, isip mong Oo na ipanapos. to imong gisulti. Ngamaw na to siya. Oh, kay kanang ang sige lang siya ko na negosyo, wa ganit nga siya ka. Wa tingali gani siya ka sign of the cross pag mata niya, wa siya pasalamat nga niya nahig mata pa siya. Salamat ka pala ganito naman noon. Doon ako ang puzzle, Tihon. Subscribe to Dramaturgo